Ang mga Katoliko magsaulog sa usa ka dako nga selebrasyon, ilabi na kung kana nga selebrasyon nagasentro, nagapunting sa pagtuong Katoliko. Unya ang pagtuong Katoliko nagasentro usab sa Santissima Trinidad, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Sa panahon sa sinulog mga sir ug mga ma'am, usa sa tulo ka mga personas sa Santissima Trinidad mao na gisaulog sa panahon sa sinulog. Nga naman kay number one, kung magsaulog bi sa sinulog, amo ang giprofess. Giprofess sa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga tinuod ng gisulti sa balaang kasulatan, St. John chapter 1 verse 1 and 14. Kasi magingon sa balaang kasulatan, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. And pag-abot sa 14, and the Word was made flesh and dwelt among us. Og ang pulong nahimong tao og mipuyo uban kanato. Og tungod niini mo na nga naay imahin sa pagkabata ni Ginoong Jesucristo kay direct and tawag ining unsa na kada bitaw nga dayag nga pagprofess sa pagtuong Katoliko about sa incarnation. Mo na every time nga amo ang ginasaulog ang sinulog, profession of faith na about the dogma of incarnation. Number 2, profession of faith po na about the dogma of the motherhood of God. Nga naman, dili man ang mahimong tawag ining bata kung wala na gibunti sa usa ka babae. O kanang bata at tinuod man lang ang Diyos. So, ang iyang tawag ining mama, kung asa sa migawas, tawag niya mama, yun. Siyempre niya, katong gawas, Diyos man to. Muna nga, pag magsaulog niya sinulog, profession na sa faith na mo, mahitungod sa mahal nga Birheng Maria, kadiin tinuod nga inahan sa Dios. So, kana siya ang tawag ining sentro. And at the same time, second purpose and objective nga nung ginasaulog namo ng sinulog. Nga naman kay profession pud na pagpadayag pud na nga amo ang gipanghambog nga nahimong Kristiyanos ang Pilipinas tungod sa pagdawat sa unang mga Filipino concerning sa Christian faith. Og ang emblem ni ana usa dinha ang imahin sa balaan nga gitawag og bata. So mao nang tawag ining mga reasons ang pinaka sentro nga gitawag og mga rason. Ingon pa nila anong magsaulog pamandotaan na nga ato man nagibalik-balik dos pagkabata ni Kristo. Gihimong bata na pud nato, wala man do tinuod nga tawag ining ninyo pagkaamawa gyud ninyo. Si Kristo ni agi pagkabata. Way tudlong Iglesia Katolika Apostolika Romana nga si Ginoong Jesucristo nagpabiling bata. Pero nganong naman may imahin sa pagkabata ni Kristo kay again amo ang giprofess nga si Kristo miagi pagkabata. And at the same time wala mo ang gitahod ang iyang imahen sa pagkabata, masuko day ang gilarawanan nga si Ginoong Jesucristo. Pagpadayag na nga tinuod gyud ang gugmas Ginoong Dios tao. Kaya diba St. John chapter 3 verse 16, for God so loved the world that he gave us his only begotten Son, that whosoever believe in him shall not perish but have eternal life. So kung mo ang giprofess ang pagkabata o naa nito nga ni agi pagkabata ang Ginoong Jesucristo, among giprofess ang gisulti sa balaang kasulatan. Among gi-celebrate ng gisulti sa balaang kasulatan ug amon ang gihangop. So, umuti pasabot, nituo mi nga ang Kristo niagi pagkabata. Nituo pod mi nga ang Kristo di dako na pod. Mabeto nga na pod may celebration nga tawag ining panahon sa pasyon, di ba? O panahon sa gitawag pagkabanhaw, dako naman na. Ngano man kay ang tibuok tuig sa Iglesia Katolika Apostolika Romana ginasaulog namo in honor among gipasidunggan ang founder niini nga mao si Ginoong Jesucristo. Yung mga po nila, Diyos-Diyosan ng gudna. Kay inyo haman ang tawag ang posisyon, inyo ang gisayaw-sayawan. Ignorante. Nga ignorante man. Kay again, kana nga image, di na Diyos-Diyos, kay image na sa tinuod nga Diyos, nga mao ang Ginoong Jesucristo. Representation na sa tinuod nga Diyos nga nahimong tao. Nga himuon ninyong Diyos-Diyos. So, sa Ginoo ko ni mga tawa na asa kagibutang nila pangunahunaan ni. Diba? Klaro man lang kayo. Klaro kayo ang gisulti sa gitawag og balaang kasulatan nga ang Diyos nagrepresentar og butang nga dili tinuod. Dili tinuod nga lagi sa pagkabata. Nya asa pud ta makakita or makabasa sa balaang kasulatan nga bawal ang pagbaton sa imahe niya kayo sa iyang pagkabata. Wala man gud na sa inyo kay sulpot ra man gud mo. Wala na sa inyo eh.
Sulpot naman good mo. Mo na hinungdan nga kana bitaw nga grabe yung inggit ba kumbaga sa celebration. Ngano man kay di mo makasabot good ana. Kung di mo makasabot sa hinungdan nga kana nga panahon sa pagkabata ni Kristo, wala pa mo. Katoliko ra gitawag og naa. Muna sa diha mag-celebrate me, profession of faith namo na. And at the same time, ginapanghambog namo nga tungod ni ana na himong Christian nation ang Pilipinas. Dili man tungod sa mga Protestante na himong Christian nation ng Pilipinas. Tungod sa mga Katoliko na himong Christian nation ang Pilipinas o ginapanghambog na na. Ginapanghambog na sa tibuok kalibutan nga the only Christian nation in Asia kining Pilipinas. O asam nagsugod. Diha na nagsugod sa dihang gibunyagan ang unang mga Filipino sa paghangop na sa Kristyanismo o pinaagi ni ana gitaga ag regalo ni Fernando de Magallanes si Reyna Juana ug usa dinha ang imahin sa balaan nga bata. Muna amo ang ginasayaw-sayaw. Amo ang ginasayaw-sayaw ngano man kay na incorporate ang Filipino culture sa Christian faith, sa Western faith. Nagikan pod sa Eastern faith. Gikan sa gitawag og Jerusalem. So ana ba? Again, di magin mo kasabot gud ana kay sulpot lamang gud mo. Nya posible pa kanang inyong mga pastor mga tagak na subot pasabot sa may masahan nimo dinha nga faith. Tagak man na inyong pastoy. So pagkasabot ana, di man na makasabot kay tagak. Namo di kasabot ng tagak. Nya pagkahuman ni siak. Di liki di ba? Ni siak. Pag siak, putukod og iyang pundok. Wala nga, ayaw. Batakaraw pasangil about tawag inang celebration to ninyo. Ayaw. Nga naman kay ang celebration sinulog, it is a Christian celebration. Bisa ka sa kabasa ng libro. It is a Christian celebration. Kanang inyong ginahon na nga, pagan celebration, huna rin ninyo na. Resulta na sa pasmong huna sa pastoy. Mga Diyos na, resulta gyapon na sa pasmong huna ni pastoy. Muna grabe ninyo tawag ining atake, double time kayo mo sa pagpangatake. Ngano man, napas mo na yung pastoy. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangalang pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.